nga naminaw ka karon. Dili ba na aman Brad sa Biblia nga kung makasala mangayog pasaylo? Naawa ko'y supak paminawa. Ang gisugo ni ana sa Dios nga kung makasala mangayog pasaylo, sila to ang mga born again believers before sa kamatayon ni Ginoong Kristo. Wa tay apil niya ito nga sugo. Kadto nga panahon, efektibo lang to nga sugo kutob sa kamatayon ni Ginoong Kristo. Kinahanglan nga ang imo usab nga pagtuon sa pulong sa Dios kung usa ka kanag-angkon nga usa ka kahaligi o church leaders nga masabtan usab nimo kini para mapasabot